Cebu Provincial Governor Pambari 4. May pahibaw nga, pasatas party-party rong Pasko. Why mga dagkong panagtapok sa Kapitolyo, subay sa kausalugan sa Pasko. Other checks katropang Greggy Magdadaro. Live report. Yes, katupad ganli o katupad to ni Ray, may buntag mo sa tumasok tig paminaw na ni mga tora, kipaibaw ni Governor Pamela Pambari 4 atol sa Christmas lighting sa Pasko sa Kapitolyo kagabi nga wa lang na dagko nga pagtapok nga may tamo karong Pasko diya mismo sa Kapitolyo. Kini gumikan usab sa mga katalagman o ginman mga pagsuway nga sinapi sa mga Sugbanon ubos sa iyahang una nga termino isip gobernadora sa probinsya sa Sugbo. Kani gihulagway sa gobernadora nga mayong ganun ta ang kininaskutan nga Pasko gumikan kay mo kini ang labing una nga siya magselebrar isip gobernador sa probinsya Sugbo apan gumikan usab dinhi karong mga pagsuway o katalagman na sinapi sa tumang kaigsunan iya nga direksyonan nga wa lang ang kining mga dagkong pagtapok ya mismo sa Kapitolyo nga kasagad o sagad na itabo sa miaging mga katuigan hinoon iya gibutyag nga ang kining mga nagkadiyang opisina diya mismo sa Cebu Provincial Capital may morosab nga magtapok-tapok sa gamay nga paagi apan overall nga kanang ginagko nga Christmas party wa lang una kana karong tuiga sumala sa gobernador di parehag sa gobernador nga ang kini karong pagbangon o ingon man pagbalik sa normal sa paghibuhian sa tuwang mga Sugbanon at mga iksunan Sugbanon mo gyud ang numero ng prioridad karon sa Kapitolyo o partikular na sa iyang pagamanan apan sa gihapon magpabilin gihapon ang kining pagkaulog o ingon man pagtamot sa tungdandan nga kapaskuhan hinungdan nga aduna gyapon gipahigayon nga Christmas lighting kagahapon diya mismo sa Kapitolyo. Sa ato mga katropa diya nga nagkalubog og nagkanap ang paranaw inom panay og Vision X Plus Soap yung kapsul tumikan kay kini kumpleto sa mga phytonutrients nga mopektar sa itong mga mata aduna kini lutein, beta-carotene, vitamin A ug zeaxanthin alang sa Pilipino para sa Pilipinas kini ang katropa Greggy Magdadaro ex